We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a great Monday morning mga kapuso all over Mindanao. Let's start the week right mga kapuso. Og atong kamustahon, atong mga kapuso sa Nabunturan ug Maragusan sa Davao de Oro Province. Sa may buntag. Mayong buntag sab Jill, kamustahon sab nato ang atong mga kapuso sa Upol ug Taguluan sa Misamis Oriental Province. Mga kapuso, karong buntaga atong sayron kung unsa ba kining proyektong Converge sa Department of Agrarian Reform Region 10 ug unsa ang nahatag niini nga tabang ngadto sa mga mag-uuma. Kauban ang Regional Director nga si Zoraida Makadindang ug makauban sab nato si Evangeline Frasco. Samtang say aron nga malingaw samtang naga-walking or running exercise. Dunay usa ka pamaagi diin ma-enjoy sab ka. Pinaagin ining GPS art. Kung unsa kini, kana atong sayron kauban, si Avel Manansala nga taga General Santos City. Og sa Best Talk, ila-ilahon ta mga kapuso ang mga host sa Rise Up Stronger, The Road to NCAA Season 96 nga sila Martin Javier ug Sofia Sinoron. Apan una ka na mga kapuso, gawa sa naanda na tong kaldero, frying pan, nga atong ginlutuan og pagkaon. Nasayod ba mo nga ang atong mga kaigsuunang lumad dunay pinasahi nga pamaagi sa pagluto? Diin ginagamitan nila kini og kawayan. Kini mao ang nilutlot nga usa ka ancient dish sa tribong Bagobo. Usa kini ka espesyal nga pagkaon alang sa mga tribo. Kung asa ginahikay kini matay dunay espesyal nga okasyon. Ang nilutlot kay usa ka tradisyonal nga pamaagi sa pagluto sa karne nga manok nga ginasulod sa kawayan kung asa ginatimplahan kini og gata o klase-klaseng lamas dayon itungtong sa kalayo aron maluto. Mga kapuso, usa ka general ang atong makauban this morning nga gawa sa iyang fitness goal. Doon na sab siya gikalingawan nga art. Unsa ka kini mga kapuso? Kana tong sayron kauban, si Avel Manansala. Sir Avel, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Hello sir, kumusta ka? May buntag, Argil. May buntag sa atong kapusong Mindanawan. I'm happy to be here. I'm broadcasting from Jensen. And thank you so much po sir no, for accepting our invitation yung makauban ka this morning. Ug unang-una, Sir Avel, gusto na ako mahibalaan kung unsa ba kang tuiga na feel nimo nga nagadako na imong lawas no, and was it because nga too much food intake no without regular exercise ang rason sa kining pagdako sa imong lawas? Sa tanaw na ko all my life, no, nag-worry ko sa kadako sa akong lawas. In fact, when I was in my 40s, I really ballooned up to, let's say, more than 100 kilos already. So, ang gibuhat na ako, hinahinay ko nag-diet, kuno-kuno, and then lakaw-lakaw, kuno-kuno. It reached to a certain point when I realized that I'm already diabetic, no? And that was an alarming point in my life. At the same time, dili lang na asthmatic pagid ko ever since I was a child. Pinakyaw ko pa dahil hypertensive food ko. It came to a point last year during the pandemic when I realized na according to reports, dali lang di ay matakdan og COVID-19 virus are the people with comorbidities. So una sa tanan, I'm asthmatic, hypertension, I'm diabetic. Dako nga chances nga madali ko matakdan sa COVID-19. So sabi ko sa sarili ko, I have to do something about it. Tama ka niya, Sir No, lisod kaayo nga magkasakit karong panahon na labi pang natay COVID-19 pandemic. Pero unsa ba nga mga exercise routine ang imong ginabuhat, sir, sa imong pag-change no sa imong lifestyle?
So what happened, pag gawas na ako sa hospital, daghang kay tambal gigihatag sa ko akong doktor. But okay lang na dahil kinahanglan yun nato ang tambal for us to survive, to heal ourselves. Sabi ko sa sarili ko, I'll go back to walking, no? MWF, usually tag 1 hour lang, ana-ana, abot og 3 kilometers, 4 kilometers, okay na nako. And then suddenly, sa sigug kong research about walking, na-realize na ako na there are people pala, para malingaw sila, nagagamit sila og tracking app. Tracking app is basically a device na gamito nimo, pwede nimo mahimuan og pattern ng imong ginatuyok-tuyok until maka-create ka og drawing using that app. Ang ginabuhat na ako, gina-preform na nako daan, no? Para at least when I'm on the road na, nga nagalakaw na ko, sundan lang to nako ug dili ko mawala. By the end of my walk, I'm sure nga sakto sa akong gidrawing in advance ang akong pattern. Pag humanana, pwede pa nimo ma-save sa social media. So makalingaw because at the same time, mahibalan po nimo kung pila ka kilometro ng imong gituyok. In the long run, na-inspire ko kay, hala, pwede man dahil kung muhimog art-art, no? Sa akong gipamuhat. So, na-motivate ko dayon because when I started posting on social media, a lot of people like it and they were inspired by what I was doing. Og sa imong goal to fitness, Sir Avella, no, mga pila na ba ka, sir, kakilos ang nabawas sa imo when you started walking or running o pagsubay nimo aning GPS art sa mga patterns? With regard to my weight, my heaviest was about 100 plus kilos. Kanina, when I weighed myself, I was less than 80 kilos na. It's an amazing achievement on my part for somebody who has been immobile for a long time. Tapos, gi-check na ako akong BP, Argel, from a high of 200 over 150 last year. For the first time in history, it has gone down to 120 over 80 to 85. Lagi, grabe kaayo, no? Ang sugar na ako is 101 points only. Dati yan, umabot siya na 120, 130. Ngayon, it went down to 101. Ang borderline kasi is 110. For somebody like me na who has been very sedentary for a long time, dako na ang achievement. And maybe because of my journey to fitness using GPS art. And lastly, Sir Avella, no, what can you advise sa mga buot sab magbawas og timbang, sama na lang nako, no? Para mag-enjoy pud sa lain nga aspect labi na sa art, nga sama sa katong patterns sa imong ginasunod. Una sa tanan, look for a fitness regimen na very easy for you. As for going into GPS art or drawing with your feet, you don't have to spend also a single cent because if you have a phone, you can just download any tracking or running apps sa phone mismo. Daghang salamat, Sir Avel, for sharing your story sa itong mga kapusong Mindanawan og unta no sunod-sunod kami pod no makagaya na anak si mo ginabuhat. Salamat po, Argel, for inviting me here. Mga kapuso, chillax lang mo, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mas good vibes ang atong morning kauban si Attorney Resi Rizada sa Best Talk. Resi! Daghang salamat, Argel! Maayong butag mga kapuso, welcome to Best Talk. Mas energized ang ato ang feels at home this morning. Kayuban ang sa host sa Rise Up Stronger, The Road to NCAA Season 96. Walay lain pa kundi sina Martin Javier ug Sofia Senoron. Maayong butag Martin and Sofia and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ang gising ninyo ngayong umaga? Siyempre excited. Thank you so much for having us here. Maayong buntag sa lahat nanonood ng At Home with GMA Regional TV here sa Mindanao. Ayan, maayong buntag po sa lahat ng mga kapuso natin dito sa Mindanao. Nanonood ngayon nga, GMA Regional TV. Maraming salamat po sa pag-iimbita sa amin dito at maayong buntag ulit po sa inyong lahat. Sana mapasaya po namin kayo. Masaya na kaming lahat na nakita lang kayo dito ng very fresh faces ngayong umaga. We'd like to ask naman, let's start with Martin. Since when did you discover that you are really into sports and what made you decide naman to venture into sports casting? Yung passion ko po for sports, matagal na, dating back when I was 9 years old. I think 2001 yon. Tapos after po nun, nagtuloy-tuloy na. Nung college po ako, kasi po nag-take po ako ng mass comm. Tapos doon ko po unti-unti nakita na, pwede ko pala itong subukan. At yung first opportunity ko po para maging sportscaster, sa NCAA ko rin po nakuha. Yung dito po ako una nag-cover yung mga basketball games po nito. So, ganun po siya nagsimula.
I think this one is really destined naman for you, Martin. And of course, this time for Sophia naman, I'm sure mga kapuso, you've seen Sophia this morning, very pretty because diba, you were Miss Multinational, tama, 2017. And ano yung mga adjustments naman na ginawa mo naman, Sophia, from beauty pageants, and now this time, you're a host ng isang sports naman. Of course, becoming a sportscaster. Well, yung hindi mawawala yung kaba. Syempre, this is very new for me, and also grabe talaga yung pinaghandaan ng GTV for this program for the NCAA season 96. So, alam mo, attorney na parang dapat ready ka na, dapat prepared, dapat marunong ka na sa ginagawa mo. So, I'm trying to reach that. Nagbabasa ako ng scripts every day. Tapos alam ni Martin na nag-download ako ng maraming OPM songs para makatuto ako ng malalim na Tagalog, ganyan. Those little things. I'm definitely invested in this opportunity because, again, I think it's a blessing for me. And now we are gearing up for Rise Up Stronger, the road to NCAA season 96. What can we look forward to in this season? Marami pong naghihintay, marami nang nakaabang. Kailan ba matutuloy yung collegiate sports? Finally, we are giving it to you. It's here and it's very exciting po. Exciting din kasi ang daming unknown na mangyayari. Hindi atin alam kung paano namin i-cover kaya yung mga tournaments. Paano nila kaya kakausapin yung mga players? Paano nila iimbitahan? So lahat pong yan, mystery pa sa lahat. So it really adds to the excitement at saka dun sa hype po ng NCAA season 96. At yan po yung dapat ninyong abangan lahat. At dahil nandiyan din nga kayo, I'm sure everything will be much more exciting for this particular year. But before we let you go this morning, meron kaming quick game muna. Anything that comes to mind. The first thing that comes to your mind for Martin, just tell anything that starts with letter S. For Sophia naman, anything that starts with letter M. Ready na ba kayo? Parang may pop quiz. Parang may pop quiz. Let's try. How Try. fast you guys can think on your feet. Let's see. Ito, first item. Anything that starts with M or S when it comes to Pinoy food. Martin, first, go. Sinigang. Sophia. Ang bilis mong naisip yun, ha? Grabe, ha? Favorite ko yun eh. Ngayon, maybe Moro cuisine kasi I've heard that Mindanao has the best. So I definitely want to try that. So that's the first thing that popped into my mind. Thanks, Sophia. At meron may Mindanao. Ito naman yun. Ito, place in the Philippines. Place in the Philippines. Ako Masbate. Yan lang naisip ko na may M. And I love their beaches. I've been before. It's beautiful. Masbate. Ako po, Siargao. Kasi hindi pa ako nakakapunta doon. Gusto kong pumunta doon. Pagkatapos po, pag pwede nang pumunta doon. So, at saka nakikita ko, napakaganda po ng mga tanawin doon. And finally, ito, NCAA season 96. Si Martin. Sige. Si Martin po. Ako sige, dalawa. Sophia and surprising. Because it's gonna surprise a lot of people, most definitely. Ayan, dahil sinabi nyo na. Finally, please invite our kapusong Mindanaoan to watch out for Rise Up Stronger, the road to NCAA season 96. Kailan at saan na namin ito mapapanood? Starting May 23, araw-araw nyo na mapapanood ang NCAA sa GTV. Abangan ang fun and exciting challenges na ipapagawa namin sa mga student athletes kasama ang mga kapuso stars and icons in Philippine sports. Yan, malalaman nyo nga po yung iba't ibang istorya rin ng mga atleta at makikilala natin silang mas mabuti dito po sa show through those different activities as well. At ito nga po, mga kapuso dyan sa Mindanao, iniimbitahan po namin kayong manood lahat kasi exciting ito. The long wait is over. We are going to make history right here on GTV. You guys can catch us every day po. Araw-araw nyo po kaming mapapanood, Monday to Sunday. Pag Sunday po, we're on at 5:05 p.m. By the way, magsastart po kami May 23 Sunday, 5:05 p.m. Saturday po, 4:30 p.m. Mondays to Fridays, 2:45 p.m. So, yan, magkita-kita po tayo dyan. Dagang salamat, Martin and Sophia, for joining us dito sa Dagang salamat. And that was Martin Javier of Sophia Senoron. Siya lang mga kapuso kayo mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.
Mga kapuso, karong buntaga atong sayron ang mga proyekto nga ginahimo sa Department of Agrarian Reform Region 10 alang sa programang Converge kung Convergence on Value Chain Enhancement for Rural Growth and Empowerment. Atong makauban si DAR Region 10 Director Zoraida Macadindang ug mag-uuma nga si Evangeline Frasco gikan sa Manolo Fortich Bukidnon. Director Ding ug Ma'am Evangeline, maayong buntag kaninyo og dayon sa Atomo Jamay Regional TV. Kamusta mo karon? Maayo, hi Cyril. Good morning. Maayong buntag sa tanan. Okay lang mi amidst the pandemic. Director Ding, unsa ba kini nga proyekto sa DAR nga Converge? Kining Converge or gitawag nato og Convergence on Value Chain Enhancement for Rural Growth and Development is usa ni siya ka foreign assisted project nagifundingan sa IFAD or International Fund for Agricultural Development. Ma'am, sa maong proyekto, unsa ba ang nakalakip niini o unsa ba ang inyong gipanghatag ngadto sa atong mga mag-uuma? Daghan kaayo sa Cyril, sus digid maihaporting daghana ang gihatag nga intervention sa Department of Agrarian Reform sa atong mga beneficiaries nga atong mga CLOA holders. Dili lamang sa atong mga CLOA holders kundi pati mga smallholders no nga farmers nato. Pananglitan na kitay mga support to farm and enterprise development. Nag-provide ta og capacity building sa atong mga beneficiaries. Naghatag kita og mga value chain equipment, pananglitan, mga decorticating machine, mga evaporation kettle, granulator, highly density of weighing scales. Naghatag sa kita og mga rural infrastructure sama pananglitan sa mga farm to market roads, mga solar dryers, solar tunnels, o mga potable water system. Og naagi mga gains nga nahatag nato, mga daghan-daghan gyud, ubay-ubay gyud ang atong ginahatag sa ato ang mga agrarian reform beneficiaries. Ma'am Evangeline, isip usa sa mga benepisyaryo sa mong proyekto, unsa-unsa ba ang natabang niini sa imuha? Personally, as a farmer, daghan kay siyang natabang sa amo kay number one, nakatabang siya sa pagpa-improve sa amo ang mga produkto kay kani adto wala pang mga ekipo nga gikan sa DAR Converge. Langan kay emi nga mag-process sa among mga crops sa daruhan. Ma'am, katong wala pa kining proyektong Converge, no, lisod ba ang pagpanguma ilabi na sa kini nga pagbaligya sa inyong abot sa uma? Yes sir, lisod yun noon ang among kahimtangan sa panguma ni amo ni adtong wala pa ni mga project tungod kay number one kana na lang sa truck amo hire me og truck sa lain nga areas kanus ami anhion so mag-wait ang amo ang product na sa dryer ulan init mapiktuhan pud ang product pag abot sa Converge kay naa na may among madeliveran yun nga as dinhi sa co-op sa among product so na-assure nami nga gikan sa among uma ikarga sa truck sa Converge nga project dayon iabot dire wala na may problema pa sa quality sa among product plus ang price na-avail na mo ang maximum nga gwapo nga price. Director Ding, unsa pa ba ang mga tabang nga giandam sa DAR alang sa atong mga mag-uuma? Aside from the Converge, line up nga project karon gitawag og split mo kini ang support to land to parcelization of land for individual titling. So ang purpose sa project is para pag-parcelize sa mga yuta no, i-individualize ni siya para mahatag nato sa ato ang mga katawhan kay tungod kay kung dili pa na siya ma-parcelize or ma-individualize nakahipos lang na siya, dili siya pwede nga ihatag lang sa usa ka tao kay collective owners man sila. So naay proyekto karon ang DAR nga bali i-parcelize sila and then ipanghatag sa atong mga katawhan, then pag mahatag sa ila sa mga individual nga CLOA holders naa na day mga support intervention nga ipanghatag sa atong mga beneficiaries. Daghang salamat sa inyong oras nga gihatag sa Atomo Jamay Regional TV, DAR Region 10 Director Zoraida Macadindang ug Ma'am Evangeline Frasco. Amping mo kanunay. Salamat kay sir, amping pod. Thank you very much, Cyril, for inviting us here. No? Thank you very much to all the listeners. Maayong buntag sa inyong tanan og salamat. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Say pinaagi sa GPS Art, mas nadasig si Avel Manansala nga ma-achieve ang iyang fitness goal. Sanglit naka-exercise na siya, nalingaw pa. Samtang Jill, dako ang kalipay ni DAR Region 10 Director Zoraida Macadindang nga dako ang kalampusan nga natagamtaman sa proyekto nilang Converge tungod daghang mag-uuma ang ilahang natabangan.
Butyag sab ni Evangeline Frasco nga mag-uuma sa Manolo Fortich Bukidnon nga tungod sa proyekto mitaas ang ilahang kita. Well, samtang say excited na ang atong mga bagong kapuso host nga sila Martin Javier ug Sofia Sinoron sa ilang journey sa Rise Up Stronger, The Road to NCAA Season 96. Busa mga kapuso, atangi ang mga bagong programa nga magsugod na karong May 23, Monday to Sunday sa GTV. Mga kapuso, unta na inspired nga kakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Kelsey Timmerman nga farming isn't something that can't be taught. Each plant tells its own story that has to be read repeatedly. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay home, stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.